No. Sa'y problema nimo yo, kay itong dungagan. Ha? Sa'y problema nimo kay itong dungagan. Wala. Wa kay problema? Wala eh. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kon ba kan istorya ni si kuan si ikaw binigag. Timba. Ching ching. Chong chong chong. Sing sing nga ikaw mo yung nagkuan ni. Sa'y problema nimo yo, kay itong dungagan. Ha? Sa'y problema nimo kay itong dungagan. Ah, wala. Wa kay problema? Wala eh. Lima sana all. Wala eh. Si Problema nimo yo, og walay inom? Si sing sing eh. Sing sing song song song. Sing sing kuan ang ako na yung mga partner eh. Partner? Ako na yung mga partner eh. Sa mga partner? Na amigo gud. Mga friend nimo? Ah, friends. Friends with benefits? Ah, kining Ah, cool ba? Pakigalot. Pina-hip hop boys. Isa may galot nimo yo, kay itong pakasuhan. I like it. I like it. I love you, ro. So? I love you todo todo. Ah, I love you with anything. Hilig magiging kay gladzing aning mga kadaplina nyo. Tama ni kanang imong yun yung asawa. Pangutan ah. Ha? Pangutan ah. Wala di ko nga kuan nga I love you. Gay nakaingon Kaya nyo ka nga. Gay nakaingon di ko. Saluan di ko yung dako ni rin gay. Kay? Masama ka mo sa ilo. Masaray mo sala. Nakasara di ko niyo dire. Ngano man? Kay sige ra mo ko pabuyag niya. Base. Isa ko'y gabuyag nimo. Kuan kini si Big Big. Ang kuan ni I love you niya si Big Big. Patian kang dudong. Sige na lang I love kuan kanang I love you ramay ni bala nimo. Wala MSC o diha. Ma bubunalan ka ni Lourdes. Lourdes Libres Rosaroso. Kana ba si Day? Karo ba ko kebalo Day? Oh no! Dong, kabalo ka, karo ba ko kebalo nga? Kina silang sing-sing di ay. Ang naminaw mo ra kay nakadungog. Kuani sila kanang, Si Pop Girl. kuani sila kanang sod kuno silang mga bigo di ay sing-sing di ay. Ug si Berto manong song. Ano ay? Ah, Ito mong songkong. Ha? masong song. Pan. Pan ka katong atong ay Nasa ba? Dire Berto mga song-song. Masong song. Kuan, dire Berto oy. mga song-song. Berto oy. Kini sila Berto ang aring ay. Pasyon. Ang Berto ah, Berto nga Lismis. Sila dahil kanoy. Ug Berto tubaing. Sige ko na. Wala ligtas kayo. Patay kayo. Impas gi kayo. Awal hindi ko kibalo. Kuan, gwapo gining bata din. Gwapo gini akong amigo kay Sundalo? Ano ang isa istorya. Nga. Tata ba? Tata. Tata nga. Katong nga. Tata ba nga. Kuan nga. Sa. Nga naman loy nga. Daga makagbata dire nga. Nga naman niyong kuan magyud ko. Sige na, I love you na Duday. lang. Guwap. Op. Hoy, Oh, ayaw gilab di ang Ah, interview kay Istorya. Araimin kauswagan eh. Si, hala, guwapa yun. Ano sa istorya ni mo, Diamond C. Araimin kauswagan eh.